Setyembre 5, 2025. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. May mga tawo nga miingon kang Jesus. Ang mga tinun-an ni Juan kanunay nga nagpuasa og nagampo. Ingon man ang mga tinun-an sa mga Pariseo, apan ang imong mga tinun-an wala. Si Jesus mitubag, papuasahon ba ninyo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang kauban pa nila ang pamanhunon? Dili gayod. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon og niadtong adlawa magpuasa na sila. Unya gisuginlan usab sila ni Jesus niining sampingaya. Walay tawo nga magtabas og usa ka bahin sa bag-ong biste aron itapak sa daang biste. Kay kun buhaton niya kini, madaot ang bag-ong biste, og ang gitapak dili mo bagay sa daan. Ni adunay magsulod sa bag-ong bino diha sa mga daang sudlanan nga panit. Kun buhaton niya kini, ang bag-ong bino makagisi sa panit, unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Kinahanglan bag-ong bino ang isulod sa bag-ong sudlanan. Walay tawo nga mangandoy sa bag-ong bino, tapos siya makainom sa daang bino. Muingon siya, mas maayo gayod ang daang bino. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.